Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Kapigatas niya? Amo na magkarang Kapigatas niya? Sa kapigatan? Kapigatan? Ano? Ano? Kapigatas ha? Negro, negro! Kapigatas? Stoy, negro! Yaw ba? Ano na lumbag mo kanila, ha? Negro! Ay, kuno ay pagkakalo! Kalagot kayo mo! Kalagot kayo mo! Payos! Pasagdi sila nga masungog. Ayaw lang panumbag kay bati na kayo nang imong gibuhat, negro. O siya man, gusto ka dadoon taga dito sa guidance counselor's office? Lagod ko. Lagod. Ha? Oh, sorry, sir. Mabalik kong lingkod. Sorry. Kamusad, aron dili mo masumbagan, ayaw mo anang sungog. Kaya di na maayo. Ngati mo no, ha? Kaya balik mo na dito, pagpalingkod mo. Kaya magsugod na sa itong klase. Pasag di na lang sila good kung manungog na to. Ipaliwa na lang good negro. Dali na na, maniud to na ta. Mara, ganun magkuyo ga? Unsa? Nga naman, Aron na, di na to sungugod sa to mga classmates nga. Kapiw gatas. ha? Ingon nandang kape ko no, lagot ko. Nya, Lagot ko. dili na dayta magkuyog. Kasabot mo ko ng kapiw gatas. Kay wa pa mo nagsugod og kaon. Ah. Ano mo mundo nga serious mo kayo mo? Amara, negro. Si negro ganina yo, nanumbag sa mong mga classmate. Unsa? Ano man? Ang kuya Jeep. Oh, Ingon na sila. Sige man sila katawa. Sige katawa sila niya. Ingon nga, nagkuyog ko na ang kapiw gatas. oh. Kape gatas. Kape. Unya, imo gisukmag. Oo. Kinilagot lang ko. Sige man sila pangatawa. Negro, Sukmag naman. pasagdi na naguna sila. Ako bitaw siyang giingnan yo, nga pasagdan na lang niya, og ibaliwa na lang. Mauna, Nogon, sit kay manay angay nimong buhaton negro. Pasagdi na lang sila. Nogon. Negro. Pasagdi na lang sila ha. Ah, sige, mga una to. Hinugnan ko. Paminaw ra gud negro. Ayan na lang sila tubayi. Sige na, ikaw na ta. Maniud to na ta ninyo, amara negro. Sir, Oh, nga miduol ka man ako, Amara. may tuyo ko nimo sir. Unsa man na? Ayaw na lang og dead as sa guidance counselor si Negro. Misaad naman siya na ako nga di na siya manumbag og dili na siya masuko kung sungugon mi nga kapi o gatas. Walay angay buhaton, Amara. Hay, mas negro. Tapos sa gawas sir, kiyugasan niya among lunchbox. Oh, look! Uy, unsa man yun? Si Negro man na, gitabangan og sumbag! Ginoo ko. Uy! Psst! Uy, mga bata! Uy! Uy, uy, uy! Husto na, husto na! Husto na, mga bata! Husto na! Basta na nga, oy! Ay, palapin ka ba? Lagot mo ka rin. Ay, palapin nga ilabutin niyo. Basta na mo, ano, maluoy mong Negro! Ay, lagyan pinapil gay. Uy, gusto na pa, nagtugo na pa yung ilong ni Negro! Dili chun mo mahunong, ha? Dili chun! Nausa mo, boys! Sir, palapin na kuritihan ka. Ikuritan niya ba na? Unsa? Negro, nagdugo ang imong ilong! Dali na doon ti ka sa klinik! Singan, singan? Mura mo na kurintihan? Lagi-lagi, sir. Sige, toy. Sige, to. Uy, mauna, mauna. Mauna nga nung kita bangal, masagot ninyong sumbag negro.
Na nagkatilaw na yun mo kuryente. Thank you, ma'am, sa pagtambal sa ilong ni Negro. Gawas na ta din sa clinic marana. Negro, misaad naman ka nako nga ibaliwa na nimo ug dili na lang tagdon ang mga sungog. Nganong gitabangan man noon kag sugmag nila? Mga buli yung kahit silang tulo mara. Amang kong labo dalagod. Nang hugas naman ko sa itong lunchbox. Ilagi kong gidulog. Gihapak ako nga. Ikay na nga na og sumbag nila? Amang kong sukol. Bisa gihapak nila akong mara. Ito man ko sa akong isaad ni mo. Nga, ibaliwa ang pagsungog nila. Pero kalit na sila gusto kay mipiya man ko nila. Huwag na ko sila tagda. Muto nga, tabangan ko na lagsumbag. Ay, madayon yun nun ka ini nga dad-un ni sir sa guidance. Okay, Ray? Okay ra? Aron may bawang guidance na to nga. Wa ko man umbag nila. Amara, come here. Ngano, sir? Unsay gibuhat ganina sa tulo ka boys? Wa man, sir. Ako lang silang giuwang. Ako ra silang gigunitan. Mao ba? Di ko no pahika pa kunugos ni mong kamot. Nyara, sir, oh. Wa lagi ko makuryente he. Wa bitaw ni kuryente akong kamot, sir. Wa kay gida nga magakuryente, Amara. Ha? Woman, sir. Ako naman tong kamot ang nagunit nila ganina. Ngano di ay, sir? Matod sa tulo ka boys, nga diyang gigunitan ni mo sila, mura ko na sila nakurintihan. Unsa, sir? Wa mong ko'y kidagot, sir? Boys! Selo ako ninyo ganiya. Waman to na ko tuyo nga makuryentihan mo. Sorry. Ayaw! Ay, may kagsabara! Palayo na mo! Palayo na mo! Oh, pag-aksa lang good ko ninyo, boys. O paselo ako. Ay, lagi pagikap na mo, Mara! Na mo, oy! Nga naman. Ay, kuryente ang imong kabot! Mao yun! Wa man good. Manguryente lagi ka! Ay, pagikap na mo, ha! Ayaw yun na, Mara! Bye, class! See you on Monday! Oh, 3 boys! Ano naglingkod pa man mo? Pag-awas na mo. Handog pa niya, Mara, sir! Unsa? Wala! O, nana na mo siya gawa, sir! No. Ikapon niya niya! Oy, inyo na na, hunang-huna, oy! Gigunitan man ko ni mo, Amara, ganina, di ba? O, nakurintihan ka, sir! Wala! Huwag mo kayo na-feel ka na kurintihan ko. Oh, Inyo rin ginahuna-huna, boys. tiyan na yun. O sige na. Panggawas na mo sa room kay manira na ko sa tong room o manglak na ko. Sige na. See you on Monday, pon, ha? Why mo absent? Kay may testa. Unsay kuryente ba? Ang tulok ka, boys, yo nga nagtabang og sumbag ni Negro. Akong gikuptan aron mo nung sila sukmag ni Negro. Ingon sila yo, nakuryentihan ko nung ako sila. Unsa? Yung yun nila nga, hunungan ng ilang pagsumbag ni Negro, wa man mo patuo. Nasuko nako. Unya ako silang gigunitan. Kalit silang syagit yo, Jeff. Sakit ko nung ilang lawas, nakuryentihan. Oh, unsa Mara? Mo na ilang gisulti? Lagi yo, Jeff. Mga buli kahit sila. Sila tulo ko ya, Jeff. Isan ako ng labot. Mga gara kaayo. Itabangan na noon ko nilagsumbag noon. Ibutang sa kwarto ang imong bag, nak. O niya, pag-ilis dito. Oh, nay. Pati mo na. Kanina ba? May tulo ka batang lalaki nga. Nagtabang og sukmag ni Negro. Unsa? Nga naman, Jeff. Gibuli na sa kuno nila sa Negro. Pero, wam siya musukol ti. Giuwang man ni Amara ang tulo ka batang lalaki. Unya, nisyagit ko no kay nakuryentihan.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!